Lamigas pa pa. Uy, sakit tigas tanan. Aso? Basok, tabangan na to. Eh, kuon. Tula eh. Matabang mi dito, be. Kasi tabang nga kabalong nga di pa maabog lamigas. Ha? Di pa akong lamigas? Pakapon! Unsa? Bantay lang bitaw mo ha. Bantay lang mo ha. Tagaan ta mo trabaho karon pa. Ako nga muling yaso mo. Uy labot ha. Kagamay anang... Ami, kagamay anang lamigas, pakapon, biyog ka. Bantay lang mo ha. Mutabang mo sa ako ha. Oh, Sige. Dito mo dapita oh. Sige ha. kagamay ka lamigas. Mula yun na ikadlukan. Nga, kagamay. Ay! Meanwhile, Kagamay ka lamigas, mula kadlukan niya. Sos. O, tanawa. Wak mi ni pamaak. Isang isa. Wagit pa ni pamaak dong. Halo, tunako nito. Ano to? Nakaabot lagi ng lamigas. Wala man. Wala nakaabot. Wala lagi ko ni paak. Muna ikadlukan niya, kagamay. oh, no, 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 no. Unsa may pamaak lagi lamigas oh. Oh, nawa. Naon saking na tabi pa ako lamigas lidre. Eh, tindog. Lamigas. Ginamit ang sakit kinang lamigas na. Mo ka balong nga napay sakit ana nga lamigas. Wala. Wala. Balong unsay sakit ana. Ini oh bunal oh. Run. Ay, wala na video dai. Eh mga kapasiyaw wines now, ako dito ilang tito, ug ako mga pumangkon. Gibuhat na akong mga artista kalingawan ba.